daghang mga tawo sa kalibutan ang nag-angkon nga nagtuo sa Dios apan dili daghan ang tinuod nga nakasabot ug nagtuo sa kamatuoran sa kinabuhi sa husto nga paagi ug nagpabilin sa ilang pagtuo uban sa buhing saad sa gingharian sa langit. Busa, karon, kinahanglan kitang tanan mahimong mga tawo nga husto ang pagsabot ug matinud-anon nga nagasunod sa kamatuoran sa kinabuhi sa Dios nga na-record sa 66 ka mga libro sa Biblia aron makabot nato ang walay katapusang gingharian sa langit ug ang kaluwasan. Uban ni ana sa hunahuna atong tun-an ang sermon karong adlaw nga giulohan ug atong tumanon ang kamatuoran sa kinabuhi hangtod sa katapusan. Atong ablihan ang 1 Timothy chapter 6. Ipadayag siya sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon. Siya lamang si kinsa? Kini nagingon, ang walay kamatayon nagpasabot sa Dios. Sa ato pa, kini nagpasabot nga dili siya mamatay, di ba? Kung atong ipahayag ang dili mamatay gamit ang laing noun, unsa ang gipasabot ni ini? Kini nagpasabot nga siya adunay kinabuhing walay katapusang. Dili gyud siya mamatay. Sa ato pa, siya ang tinuod nga tinubdan sa kinabuhing walay katapusan. Unya, kung ang Dios lamang ang adunay kinabuhing walay katapusan, unsaon man nato pag-angkon sa kinabuhing walay katapusan. Kung ikaw mo ingon nga, nagatuo ako sa Dios, apan mo simba ka sa simbahan nga, walay ka siguruhan ug saad sa kinabuhing walay katapusan, kana nga dalan siguradong mo sangpot sa kalaglagan, dili sa kinabuhi. Unya, atong susihon ang kamatuoran sa John chapter 6, aron mahibalan kung giunsa sa Dios paghimo nga posible ang pagpaambit sa tanang katawhan sa iyang bugtong gipanag-iya. Tanawon nato ang John chapter 6 verse 53. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mokaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mokaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mokaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mokaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya na nga matay gihapon. Ang mokaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon. Ang pagkaon sa unod ni Jesus ug pag-inom sa iyang dugo ug ang pagsabot nga kinira nga paagi nga direktang nalambigit sa kinabuhi. Unsa iyang giingon nga wala kanato kun dili kita mokaon ug moinom. Wala kitay kinabuhi. Kadtong dili mokaon ug moinom kang Kristo. Nga mao ang kinabuhing walay katapusan, walay kinabuhi. Kini tungod sa kamatuoran nga ang immortalidad makita lamang diha kang Kristo Jesus. Tungod kay kini anaa lamang kang Jesus, ang Dios miingon, ang dili mokaon ug moinom gikan kaniya, dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Apan ang mokaon ug moinom makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kinahanglan natong ilhon nga ang sukdanan sa pag-angkon ug kinabuhi na lakip dinhi. Moadto kita sa Matthew chapter 26. Aron makita ang gibilin ni Jesus, kanato isip kamatuoran sa kinabuhing walay, katapusang sa wala pa siya mokayab. Sa unang adlaw sa kasaulogan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asaman nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulogan sa pagsaylo. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya, dawata ninyo kini ug kana. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Inom kamong tanan ni ini, siya miingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Gikulit sa Dios ang iyang kabubuton diha sa kamatuoran sa pagsaylo nga nagtugot kanato sa pagkaon sa unod ni Jesus ug pag-inom sa iyang dugo. Ang kamatuoran nga makahimo kanato sa pagkaon sa unod ni Jesus ug pag-inom sa iyang dugo karon natago sulod sa kasawlogan sa pagsaylo. Busa sa karon nga panahon, uban sa dili maihap nga mga simbahan sa kalibutan, dali natong mailhan ang tinuod nga simbahan gikan sa mga bakak pinaagi niini nga sukdanan. Ang simbahan nga walay kinabuhi ug ang simbahan nga adunay kinabuhi. Ang simbahan nga puro lang panggawas ang panagway, lahi sa simbahan nga adunay tinuod nga sulod.
Kinahanglan na tong mailhan ang kalainan tali kanila.